sa nining kagabhion sa atong mensahe sa ikaduhang Korinto 5:18 paingon sa 20. Apan sa dili pa magampo na kita mga tagtabang sa balang espiritu. O Diyos amahan, labing amahanan, Lord God, dalaygon ka, padayon kami nagadayeg, nagasimba, nagapasalamat sa imong pagkamaayos sa imong kinabuhi. Kay kung wala ikaw Ginoo, wala kami, wala kami buhing paglaom, wala kami kaluwasan, wala kami kinabuhi. Wala kanamo ang tanan, Lord, o dili kami magbubungahon, dili kami mo improve, Lord. Wala gid mi, Lord, kung wala ikaw Ginoo, busa Ginoo. Lord, ikaw lang gyud ang among kanunay pasalamatan ug saligan sa among mga kinabuhi Ginoo. Ning kagabion among gihangyo ang imong balangin espiritu, Lord, nga mo giya, mo lamdag, mo tabang sa matag usa kanamo Ginoo, wala kay labyan kanamo Ginoo. Nga ikaw magaministeryo, magapamuhat gayud. Lord, palab-asa kanamo ang imong buhing pulong nga mong paghisgutan karon Ginoo. Lord, ikaw magadumala sa tanan sa amuang matag usa sa mga kasing-kasing kunahuna. Labi na gyud ako Ginoo nga magdala ini nga mensahe ni kagabi. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ikaduhang Korinto 5:18 paingon sa 20, giingon dinhi. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Sa verse 20, busa aniya kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. So padayon ta nga magkinabuhi nga nag-anam pagkahisama sa kinayahan ni Ginoong Hesus pinaagi sa iyang pulong diha ta mga kat-on sa iyang mga kinaiyahan sa uluhan ni ministry sa pagpasiguli. So ministry sa pagpasiguli, ang unang punto nato niini ministry sa pagpasiguli ang tinguha sa Dios. So mao nay tinguha sa Dios ang pagpasiguli. Una nga subpoint, siya ang nanguna, gibuhat niya ang tanan. Sa verse 18a, gibuhat sa Dios kining tanan. So makita nato din, ang Dios gayud ang nagplano, nagbuhat, nag-initiate niini. Siya gayud ang dako nga nagtinguha niini nga mao ang pagpasiguli. Sa kung mabalikan ninyo sa verse 14-15 nga gibuhat niya ang tanan tungod siyang gugma, naghari ang gugma, gihalad na iyang kinabuhi. Siya ang namatay alang sa tanan. Dayon sa verse 17 diha makita nato nga himuon ta niyang bag-ong binuhat. Gihimo ta niyang bag-ong binuhat ang tanan nga nahiusa kang Kristo. Bag-ong binuhat tungod kay gibuhat sa Dios ang tanan. Iyang gipadala ang iyang pinaka-precious kayo, iyang pinakabililon kayo, iyang pinakamahinungdanon kayo, kung mao ang iyang pinangga ug gikahimutan niyang anak. So gibuhat niya ang tanan. Ang tanan nga alang kaniya iyang gihatag tungod og alang kanato. So aron kita mahibalik ngadto kaniya. So siya ay nagpasiguli. Muna ito ikaduha nga sa point. Siya ang nanguna labi na sa pagpasiguli. Siya nangitag paagi kay kapos man gyud ta. Wala tay mabuhat aron makabalik
Saya aron siya malipay, aron siya mahimuot. Bisag unsaon pa natong paningkamot. Bisan pag unsaon paningkamot sa tanang tao, malisod gayud nga makuha nato ang kahimuot, ang kiliti sa Dios, makuha nato ang pabor sa Dios. Tungod kay way lain yang kahimutan, kun dili si Ginoong Hesus lang. Kung dili ang kinabuhi, ang dugo ni Ginoong Hesus, ang pagpalansang ni Ginoong Hesus. So, ang Dios, grabe man gyud ang yang nasakitan siya, naglagot siya, na-offend siya, ug walay makahupay niini. Roma 1:18, gipadayagikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun, ug pagkadautan sa mga tawo nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. So walay tao, wala kanato ang makahupay sa kapungot sa Dios. Walay lain kundi ang iyang gikahimutan na pinangga ug bugtong niyang anak nga mao si Ginoong Hesus. John 3:36, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon, magpabili hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kamatuoran. Sa mag-unsa man ang mga kahibalo sa mga tao mahitungod sa Biblia, apan nakaligtaan nila ang matuod na makatagbaw, makahupay sa kapungot sa Dios. Mao lang gyud si Ginoong Hesus. So kanato mga igsoon, ang atong pagkinabuhi makapahimuot na sa Dios, labi na nagkinabuhi ta diha sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Ug ang kapungot sa Dios wala na, nagpabilin ka na to, free na ta, gawas na ta sa kapungot sa Dios. Sa Roma 5:9, ug karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. So muna mga igsoon, nanata magkagawas na ta kung kita matinud-anon kinasingkasing nga midawat ug misalig ni Ginoong Hesus. Ang kasuko sa Dios ayaw na nagunahon na. Ayaw nagunahon na ang mga imong nabuhat nga dili maayo. Pag naagali dautan bad nga nahitabo sa imong kinabuhi, moingon din ta, gisilutan ko sa Dios, gigabaan ko. So munay kasagaran nato dumduman apan ang nindot kayo nato inumduman. Mao ang Roma 8:28 nga pag-abot sa mga problema kalistanan, all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. So muna atong mga atong hinumduman kanunay isulod nato diha pirmi niana nga hulma, nga muni hulma sa Dios sa atong kinabuhi anong gipaagi ta niya og mga kalistanan. So nanasugay na dungog bag-o nga nagwali, maayo gyapon nga mawali. Ana siya nga ang akong Dios labing gamahanan. Ang akong Dios ingani. Nya maglisod day ko. Nya magka-problema day ko. Dili. So dito na kuno nga nganong naaman sa Biblia nga nagkalisod, nakasnatig mga kalisdanan sila Apostol Pablo ug uban pa nga mga kastuhanon. So unsa man day ni? Unsa ni siya? Sa luwason ta sa Dios pero maagi nga mga pagsulay og kalisdanan. Sulayan gid ta ang atong pagtuo. So muna mga igsoon, sa unang Tesalonica 5:9, ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So si Hesukristo lang ang atong kaluwasan, ang makahupay sa Dios. Dili ang unsa man ang atong talento, ang atong kabuutan, ang atong kakugihan, dili unsa man ang atong plastar sa atong reliyon, sa atong grupo, unsa man ta ka-humble nga tao or leader, ug uban pa walay lain nga makahupay, magpasiguli ta ngadto sa Dios kundi si Ginoong Hesus lang. Si Hesus lang mao ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto samahan kundi moagi kaniya. Dinis kalibutan wala na laing ngalan, naghatag ang Dios na muluwas sa mga sala sa mga tao. Ang ngalan ra ni Ginoong Hesus. So munang pagpasiguli walay lain. Basta word gani nga mapasiguli
Si Jesus lang, ang Dios lang may naghimo ni ana. So mao na ang pagpasiguli espirituhanong pagtubos. Walay laing makatubos nato espiritual, dili ang mga espiritista. Makaluwas nato, mahibalik ang kabag-uhan, mahibalik ta ngadto sa maayong relasyon nato sa Dios. So anong ibalik man ang atong relasyon sa Dios, sa ato pa kay nahimulag ta, sa ato pa kay naay naguba nga relasyon, taho ang Dios, nahilayo tungod sa sala. So pinaagi sa kamatayon ni Jesus, gikuha niyang babag, giablihan ang agianan aron ang makasasala, makabalik kaniya. At malumduman tong paglansang ni sa paglansang ni Ginoong Hesus dito sa krus, adunay kusog nga tingog sa iyang pagsinggit. It is finished. Og namatay siya. Unyang tabil sa templo nagisi sa Marcos 15:37-38. Gikan sa taas ngadto sa ubos. Muna na nang sa Hebreo 4:16 busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Din anahang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. So pagduol sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Dili ta magpanuko, maulaw. Sagaran mingon man ta nga Brad, sis, iampo kubig, grabe na kay kong sala. Kita mismo, ikaw mismo pwede ka. Ayaw pagduha-duha, ayaw pagpaulaw-ulaw, ayaw pagpanuko, pagduol sa trono sa Dios. Kay kana imong giinghangyo, naapod na sila'y sala, walay perfecto sa ato. Tanan ta nagkinahanglan sa kaluoy, nagkinahanglan sa grasya. So asa man nato na makuha, diha lang sa atong pagduol sa trono sa Dios. Sa Hebreo 4:16, dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa ato pa kay naa ditong kaluoy ug grasya, so sa ato pang muduol dito katong mga angayang kaluy-an o angayang nga grasyahan kay tanan dili deserving. Sa amen mga igsoon, makaduol na ta direkta, dili na kailangan moagi pa ta sa padrino or sa Old Testament ang labang pari man gyud ang makaduol dito sa Holy of Holies. Sa makaduol na kita direkta mga igsoon pinaagi sa atong pag-ampo. Sama sa atong gibuhat karon, sama sa mga personal nato nga pagahin og panahon sa devotional na mag-awit ka sa Dios, mag-ampo ka sa Dios, magbasa ka sa pulong, mamalandong ka sa pulong sa Dios. So mo na mga igsoon makadirekta na ta mga igsoon, wala na kinahanglan niya siya lang, ako lang, kundi kitang tanan gitagaan ng katungod na makaduol sa trono sa Dios diha sa atong pagtawag pag-ampo kaniya. Kung mabantayan ninyo sa verse 18, verse 19 o 20, halos gyud mabalik-balik ang word nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios, pagpasiguli sa uban, nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kagalingon, pay unsaon niya tudluan ta unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Sa verse 20 makita nato makig-uli kamo sa Dios. Grabe ang munang ang pagpasiguli ba mao gi pinaka tinguha sa Dios. Dili man mabuhat sa tao apan sa Dios iyang gihimo alang sa atong kaayuhan ug alang sa iyang kalipayan. Kay dako man gid kaayo ang gugma sa Dios kanato ang mga tao. Walay kita makaingon ban kay tas nagulingon no i-lockdown nato. Luoy kay ko, ingani ra ko. Sa tinuod, espesyal ka ita atubangan sa Dios. Sa pagbuhat pa lang, sa Genesis pa lang, grabe ang ka-espesyal. Naamay mga nindot kay nga mga mananap, mga ibon, bird, mga isda, kinsa man ang iyang gitagaagi ng hawa, kinsa man ang iyang gitagaagi image niya sama sa iya sa kinsa man ang gitagaag otoridad sa tanang mga mananap, di ba? So espesyal kita mga igsoon ug kinsa man ang iyang gipadaygan sa iyang gigugma, kadako sa iyang gugma, kinsa man ang gihalaran siyang pinangga kayong anak na iyang gikahimutan. Kita lang
muna mga igsoon ang kadako sa tinguha sa Dios nga kita makabalik gayud kaniya. Gibuhat na yang tanan, gisakripisyo na yang tanan aron lang nga kita mabalik kaniya. Ug mao pud na ang iyang gusto nga atong buhaton. Munang atong buluhaton. Sa ikaduhang Korinto 5:18 silang akong kuha o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. So first sa point na to is tananta mga igsoon. Taman sa mga tao nga nahimong Kristohanon, mga tao nga napasiguli sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus. Akong isulti sa inyo nga buluhaton natong tanan, dili lang sa pipila, dili lang sa mga leader lang, dili limitado lang sa unsay posisyon nimo sa simbahan kundi kitang tanan timbayayong kita niini nga buluhaton nga gisangon sa Dios pagpasiguli sa uban ngadto kaniya ngadto sa Dios diha sa pagpagamit sa atong mga kinabuhi isip tuburan sa panalangin sa pagpasiguli sa diha sa atong pagsangyaw diha sa atong pagsuporta kung dili wala ta ana nga gasa nga musangyaw diha sa atong pagsuporta unsa man ang mga panginahanglan sa evangelism ug labaw sa tanan ang pinaka-effective nga pagkinabuhi nga pinasahi ingon nga kahayag ug asin diha sa imong pamilya, diha sa imong trabahoan ug asa man ta mga igsoon. So diha ang nga nagpakita nga kitang tanan gisangunan sa Dios niini nga pagpasiguli sa uban ngadto sa Dios. So mahimo kining epektibo nga ministry kung kita anaa kanunay sa paghinulsol, sa pagbiya sa sala, sa pagdawat sa pasaylo sa Dios, sa pagsunod sa mga kasuguan ug paghalad sa kinabuhi ug pagtugyan sa kagalingon pagkinabuhi diha sa pagtuo. So mahimot ka na bang mahimot ang panalangin sa uban? Ang tao nga wala napasiguli sa Dios walay apil niini mga igsoon. Wala tagay niini nga buluhaton. Katulang gipasaylo sa Dios. Kay maora man usab katuwa makahatag pasaylo ug katabang pagtudlo sa pagpangayog pasaylo ug paghatag pasaylo sama sa gingon. Pasaylo ako ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. So muna mga igsoon ang dili makapasaylo dili man na iya sa Dios. Una mga igsoon og kumpiyansa kita nga mahimo nato kini kaning pagpasiguli sa uban. So kung tanaw nato ang Filipos 4 ang context niya nang atong well known kayo nga verse, I can do all things through Christ who strengthens me. Sa Bisaya may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So kumpiyansa kita nga mahimo nato kini kinahang gahom ni Kristo, kusog ni Kristo nga atong magamit aron kita mapasiguli natong uban. Kay kaning Filipos 4 makita nato ang context adunay pa nagbingkil ni ining mga kaigsuonan dinhi kaning Filipos 4:10 sa ulahi nga bahin diha na dayon nasulti ni Apostol Pablo nga I can do all things through Christ who strengthens me. Ang word din nga pagpasiguli ngadto kaniya sa gigiyahan sila ngadto sa Dios lang. Pasiguli kaniya sa saktong dalan sa Dios sa iyang pagmando balik ta diha sa constant prayers atong padayon nga pagkikomunyon sa Dios balik sa debosyon nga insakto kay ang mga tao na nabaling man sa lahi nga pagdebosyon ang debosyon simba og lahi nga Dios rapot-rapuhan so mo na ang ilang pagtuo nga mo ilang debosyon magluhod nya mag-memorize mga prayers unay
muna'y natipas ng mga pagtulunan. So muna ang mabalik gid sa insakto diha ni Ginoong Hesus. So ministry sa pagpasiguli gayud ang pinaka tumong igtinguha sa Dios. Mo nang gibuhat niyang tanan, gipadala niya ang iyang bugtong anak, siya gayud ang nagpasiguli. Ug atong buluhaton tanan ta nga ang mga tao madala balik pod kaniya pagpasiguli gyapon. Mensahe nini third point nato sa verse 19a, mo'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kagalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala ug gihatagan kami niya sa mensahe unsa kaniya pagpasiguli kanila ngadto kaniya na the gospel mao gyud ang pinakamahinungdanon kaayo kay mo nay nagdala nay kaluwasan kapasayloan sa mga mo nay makahatag balik sa maayong relasyon ngadto sa Dios. So ang tao dayon nga nakadawat sa gospel ito na Ginoong Hesus kay Ginoong manluluwas siya kahimot-an sa Dios. Mahimong matarong atubangan sa Dios. Apan kanang tanan mahimong posible tungod sa gibuhat sa Dios. Dios Amahan og iyang gisugo ang Dios Anak aron ang tao makabalik ngadto sa Dios. So sila ang nagtimbayayong ang balahang espiritu magibutang kanato aron mausab kita, magkinabuhi kita nga sa espirituhanon. So sila ang nagkauyon sa mayong buhaton. Si Jesus lang yun ang kasulbaran niya anang tanan. Sa second sub-point na to is sa tanang tao. Makita na to ganiya. Mao'y among mensahe nga ang Dios sa verse 19, pinagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kagalingon. So balik ko na to nga tanang tao walay pagpili sa kinaiya. Walay pagpili sa kaliwat or ranggo o sa ako pang komedya dito nga bisag kaliwat pa magwakwak. Apil mo sa gusto sa Dios nga iyang mapasiguli ngadto kaniya. Apil mo nga iyang gigugma, apil mo nga iyang gipakamatyan. So kaya niya kalimtan ang mga sala sama sa kahinlo sa nang clear gid kaayo og ang mensahe nga gihatag mao ang pagpasiguli sa Dios nga pinaagi kang Ginoong Hesus. So mao nga and balik ko nako na permi naman nato ni nga aplikasyon nga dili ta magpakawala sa paglaom ng atong mga sakop sa pamilya, mga amigo, mga kaila, mga nga maapil nga mapasiguli ngadto sa Dios. Bisag una nato lisudan ni mga tawhana ay nanduman nato nga ako og ikaw lisod man gyud kay wala may makaingon sa ato nga tungod sa akong desisyon tungod nako nahimo kong kastahanon tanawa akong kinabuhi karon tungod nako dili tungod sa grasya sa Dios aya pa rin ta nakabaton sa pagtuo kung bisan ang grasya sa Dios gikan niya ang pagtuo gikan niya tanan gikan niya sa ang tanan nga atong naangkon ang tanan nga bunga sa atong pagkristohanon tungod ni Ginoong Hesus. Sila ang Dios Amahan, ang Dios Anak, Dios Espiritu Santo sila ang nagtibayayong alang sa atong kaayuhan, sa usaban o sa pagpagamit nato ani nga ministry sa pagpagsiguli ngadto sa uban. So muna ngayon sa ikaupat kita ang gipadala. Verse 20 busa niya kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayud ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. So muna ang kita ang gipadala isip sa kabana ambasador. So gipadala sa kagamhanan uban ang otoridad o gipaadto sa laing nasod nga ang ambasador. Representative kita dili lang sa Pilipinas kundi sa gingharian sa Dios. Niya Dios pagyud Diyos nga labaw sa tanan, Lord of Lords, King of Kings.
Almighty God sa muna kita maoy nagpadala uban sa iyang otoridad, dili ta tiyaw, dili ta basta-basta, pero dili po nato na ipanghinambog mga sa Episo 6:20 tungod nini nahimo akong pinadala bisan aniya ako karon sa bilangguan busa pagampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali nini kay gikinahanglan gayud kini sa makita nato no, ang gipadala siya bisan dito sa bilangguan bisag asa ta mga igsoon, bisag asa ta na mapadulong naay mga katuyuan ng Ginoo. Maging sensitive lang ta. Maging sensitive lang ta mga igsoon. Labi na sa kaluwasan, labi na sa pagsangyaw sa uban. Sa makita nato nga ang paningkamot ni Pablo nga makawali aron ang mga naa didto sa presuhan bisan ang nagbantay sa bilangguan mapasiguli usab sa Dios. Dili ordinaryo kay ingon dito sama nga ang Dios gayud ang nagsugo. So ang ayang tahuron respetuhon ug paminawon kay gani sa Mateo 28, di ba? Si Ginoong Hesus mismo giingon siya ang tanang gahom sa langit ug sa yuta ihatag kanako. Busa panglakaw kamo. Napay iyang gi-promise pa sa unahan sa verse 20. Ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mao nga dako kaya tong kumpiyansa pagsalig sa Ginoo. Iyang gahom, iyang kusog, pagtabang siya ang mausab sa tao. Dili lang kita mutan-aw nga may man ni kausaban lisod man ni mga tawhana. Sa Dios ta mutan-aw kay ang Dios nato labing gamhanan ug walay dili niya mahimo. Kung binuangan ta sa atong pagsangyaw, bugal-bugalan ta, kaminusan ta, ipasa Dios nato ang tanan. Siya ang mohatag hustisya nana. Siya ang manimalos. So kay sama nga ang Dios ang gibuhatan sa ingon. Sama sa nahitabo ni Apostol Pablo sa iyang paglutos sa mga magtotoo. Ang Dios miingon dito sa Damascus, pagsugat nila nakita niyang sulaw kayo. Ningon ang Dios, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? So kaingon dahil si Pablo, kinsa ka Ginoo. So ngana ang pag-uban sa Ginoo kanato mga igsoon. So sa verse 20b, nangaliw po kaninyo, pinaagi ka namo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga maging-uli kamo sa Dios. So, naghangyo, nangaliw po. Sa ngalan ni Kristo Jesus, gigamit nilang otoridad ni Ginoong Hesus, paging-uli kamo sa Dios. Tuuhi si Ginoong Hesus, ug diha ninyo makita ang iyang kabalaan. Kung makita nato ang kabalaan sa Dios, ang ato pong murit, ang atong kadautan, makita nato ang kahugaw, ug maunay magtukmod kanato sa makanunayon nga paghinulsol, pagpangayag pasaylo ug maglikay na sa pagpakasala pag-usap. So mga igsoon, mahimo gayud nato kini kay saad man sa Dios nga mukunsad ang balaang espiritu ug makadawat kita gahom. O dugang pa nga balikon nato nga pagdasig Filipos 4:13 may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So amen mga igsoon. Amen. So, sa atong panapos, ining atong mensahe, may tungod sa ministry sa pagpasiguli, mawagid ka na ang tinguha sa Dios, gibuhat ng tanan labi na sa pagpasiguli, o kitang tanan gihatagag buluhaton, nga pagpasiguli ang uban, ngadto kaniya. So, padayon ta, team ta niini, team bayayong sa pagpakasaylap, pakailap sa mensahe sa may balita sa kaluwasan. Kita ang ipadala ug buhaton nato kini og kumpiyansa ta nga motabang gayud siya kanato. Amen. Amen mga igsoon. So salamat sa Ginoo, magampo ta. Among amahan, labing amahanan, salamat sa imong buhing tulong. Lord, among nakita, nasabtan, dungog, Lord, ang imong dakong tinguha nga ang tanang katawhan mapasiguli, mabalik kay kanimo Ginoo. Lord, ayaw Lord sayangi, Lord, nga at tabangi kami nga dili masayang ang imong pagpili kanamo. Lord, himo Ginoo nga mudan-ag ang among mga kinabuhi, nagkinabuhi diha sa pagtuo. Nga sa amo pa lang pagkinabuhi Ginoo, makadani, makaagni na kanila, Lord, nga magsugod na
nga ikaw mamuhat kanila nga sila mobalik kanimo Ginoo. Labaw na gayon ug sila masangyawan Ginoo. Lord, salamat sa imong buhing pulong nga mutataked kini Lord, mahisulat kini sa mga kasing-kasing una-una nga kaming tanan gitahasan gayon nimo. Nga kami napasiguli man diha kanimo, ang tanan nga napasiguli kanimo, ihataas gitagaan mo tahas nga mapasiuli sa uban unsa man ang among mga posisyon ranggo, wala ka magmatter ni ana Ginoo. Kundi tanan kami team alang sa bulaton sa pagpasiguli Ginoo. Kay mo kana imong tinguha o tabangi kami balang espiritu nga maupod ka na among tinguhaon Ginoo. Salamat kayo Dios sa tanan, dalaygon ka. Kanimo lamang na maibalik sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.